Tip para sigurong di masudlan. Unsa na sir? Primer sir, mo na primer. Klaro da sira. Uga gina lang kay tungod kay init. Okay lang tapak sir, madala. Bang naglili ano ba? Oh, ako rin. Kadiyot, kadiyot. What sa hangin? What sa hangin? Ano ba yun? Silbi rin, ako ba? Ha? Samot na kay habog. Pare, Samot na kay habog. Ha? kaway, buwan. Ano na kita ito? So, pare, bawag ako. Ayaw na pinda ito, panatawa. Habog ba? Gastar ba rin? Pintalan ng gitar nila. Ha? Gitar nila. Gitar ba? Gitar. Ay, tuloy ko na lang. Tirahan na gitong. Tirahan na gitong mo. Ang gitar ba? Ang kinan. Bang nga ba? Wala rin. Hilak. Hilak. Nga naman. Hilak kun.
Oh. Oh, lingkod ko. Ayaw, kalihing kung init. Away, awa. Sabi ka. Oh, ito ano. Oh. Okay, ganun. Bituong ba? Ha? Ato mo? Pwede man doang ka. Ato mo? Kunya na uli. Ha? Dali ka human ako. Hi guys, muna na yung resulta hapon guys. Wala lang ko ma-update na hapon kay tools ka busy. Ang color mo na yung color sa resulta hapon na mong gitrabaho. Ako ka-update na ni gapon guys kay tools ka busy na mo guys, daghan ka mo gitrabaho. Yung oras to guys, salamat sa pagtanaw. Please subscribe and like and share.